Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Terhare! Aray! At kung sila ay butang sa tangkal sa mga laog sa buhaya. Ayaw niyo sa nagpasakit eh! Masaumin ako sa pagtawang! Balila! Aray! Mahal-hari, ayaw na sila gunsa! Huwag mahitabo kanila kung mutuman ka sa kumando kanila. Pero, Makahimo ka sa pagbuhi sa kuray na, dili ba? oo. Pero dili ni madali. Wa ko magali. Ang importante nga mabuhi ni mo siya. Aron mabuhi usab ang imong mga kauban. Oo, maningkamot ko. Sugdi na ang imong gimbuhaton. Aray! Hoy! Hoy! Kabaho aning angkan ng gibutang mo na mo, oy! Wana to, wana dun nito. kabaho. Malaog na yun dahil is buhaya to. Pagsugod nag-ampo, yato si katawa. Hindi pa ta mamatay lula. Kay leading man mo ko. ikaw noon, mahimo na kang mamatay. Arela. Manokol na saga. Imong dokor na ba, murag sagpa. Sakit kayo. Tapalong mga itiyan ang imula. Sakit ay. Mamatay ko. Okay. Gusto naman kang mamatay ko. Wa ko'y gustong mamatay ka, lula. Ay, Nagkatawa man ka, nalipay man ka. wa ko malipay, lula. Nag-uuling ko sa ito sa karon. Aray! Dili ka mo gawas nining maong kwarto kung dili mabuhi ang akong reyna. Bantay siya! Tuwa ng hari. Sige bilin ka gwardiya sa gawa sa pultahan nga abli. Saan manin ako, uy. Hindi ba ni taon ko ginong makabanhaw o patay? Sa makay nagawin ang rinang gitabunan o panapton. Bago pa tingalin na namatay kay gitabunan naman siya panapton. Kanya, wa pa mo siya mabaho. Pero mo sa mahadlong umuabli ang tabon, uy. Kinahanglang mangandam na kamo sa pagpangita sa itoy nga puti. Wa may laing mga ito'y ining maong palasyo? Madam bako ka? Aduna, apan way itoy dinhi. Pero ni agyuga na sa palasyo ang ito'y nga puti. Inyo kanang mahibawan kung manglagaw na kamo. O sa dili pa kamo manglagaw, isulob ninyo kini. Uy, sapot man na sa mga sudaw. Magtakuban may pagkasunaw. Uy, Aron libre kamong makasod, bisan hain ining dapita. mayo noon. Ato nining isulob. Noy andoy. Masam di kaya akong buhaton aron malipat na ako ang hari. Imposible nga ako ni mabuhi ang iyang reyna. Mahadlok magani ko mukuha sa tabon anak niya. Pero mayo tingali nga akong tan-awon kung unsa gitagway ang reyna, no? Ako ning walison ang tabon siyang naombi. Ready ni Kay? Ready. Kung ano sa may mo makita, ay lagi kuyap-kuyap ha. Mauna ang naong sa reyna. Kagwapa niya. Matahom kayo siya. Ay, mamahal nga hari, nibalik day ka. Matahom kayo siya. Oo, matahom kaayo siya. Pero, pila ka oras naman ni siya nga nabugtuan siyang gininhawa. Ang bata midako na. Unsa?
Wa na siya mo ginhawa, sukad mataw ang bata ug karon dako na. Buot mong ipasabot nga dugay na ni siyang namatay? Dugay na siyang namatay, gamay pa ang bata. Nanganak siya? Gipagkatao niya ang usa ka matahom nga batang babay. Mao ba? Namatay siya sa pagpanganak? Dili, namatay si Reyna Santan sa dihang mikatawa na ang among anak. Baby pa daig gihapon, pero nganong wa man siya madugta? May gahom nga mipahunong sa iyang pagginawa ug siya nahinanok lang. Nahinanok lang? Oo, mihunong sa pagpitik ang iyang kasing-kasing ug siya nahinanok. Nahibaw ka ba kung nganong naingon siya ni ini? Wa ko maybaw. Tungod kay ingon na siya ni Ana sa akong pagpauli gikan sa gubat. Gubat? Uy, doon na sa day may gubat din May kaaway kami ug kinahanglang makamata na ang akong Reyna sa dili pa muulbo ang laing gubat. Busa, kung gusto kang dili malaw ang imong mga kauban sa buhaya, buhia ang akong Reyna. Natuglang di ay ka, Reyna Santa? Reyna Santan, pagmata na, uy. So, kabaho ba yan ng dapita to, ay? Baho mo lang. Kinalan makagawas ko, Lola. Hoy, kanong ikaw na may mong gawas na to? Uy, kinalag kitang duha ang mong gawas. Dako kay mong tangkal nga kahoy, Lola. Lisod yung kupon. Naniguro naman ang Lola, iyan. nabali ang usa ka kahoy sa akong tangkal. Hala to. Kung sa man lang nagkamang sa tao. Dakong sawa ka na, Lola. Dakong sawa. Dili, nagpaingon sa akong tangkal ang sawa. Gusto man siya duwa. Ikaw yung type, Lola. Ikaw yung type. Ay, pasigit katawa diya ta! Nasa ba doon ang sawa naman ako? Che! Ayaw in town ko o kan asawa! Ayaw in town! Kung iya kang kanon, Lola, apilo na niya ang imong tangkal o kaglamoy. Kanang tanggal nito to ang lamya sawa! Gamay-gamay naman na! Kaululuhan ining sawa. Miya tubang man ako. Tubang ni mo to! Lala to! Ala to! Lola, tabang! Sawa! Uy, kumitsa na itong ako! Uy! Ang tanggal sa niyo lang ang lamya! Lola, balikusan na sa sawa akong tangkal. Mamatay na yun yung leading man. Madaba ko kang. Ni Anami. Agoy, kabugat din niya akong uniforme, oy. Ayaw pagreklamo, Andoy. Kanang inyong takuban mao ang makapasayon sa inyong lakaw. Madam, bako kang. Asa mo magsugod og pangita sa itoy, ha? Bisan asang suuga sa palasyo, makahimo na kamo sa pagsod. Pagdali kamo. Kinahanglang madakpan ninyo ang puti nga ito'y nga nagdakaroon sa perlas nga gamhanan. Dali na, ni Andoy. Bugat ra magid kayo para nako kining ilang uniforme, oy. Mura man kog sundao panahos makatsila ini. Napay espada nga taas kayo. Nagsaguyod nako. Ang moriklamo, putlan ako sa Uy, wa ko reklamo, madam, oy. Reyna Santan, bukang imong mga mata. Buka. Ay, umagay ko'y mahimo ini pa. Kaya umagay ko'y kahom. Ay, magigit ka ang perlas nga dinis akong bulsa. Anong talit mang nawa. Bahala na lang niyo eh. Ako ni bukaw ng Reyna. Reyna Santan, bukang imong mga mata. Reyna,
Bukha na imong mata. Unsa man to? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!